Hello guys, good afternoon. This is Eric Hilot of Digo City. Welcome to my channel. Ngayong hapon ma'am. Oh, Merry Christmas. Merry Christmas. Advance and Happy New Year. Ano may kiandang baboy? Kamahal sa baboy. Kamahal na baboy. Baktin na lang, baktin. Ano sa may pamatin mo ma'am? Nag-asma ko. Asma. Karon tungod sa kanang Sa naganibalizer ka? nebulizer plus kat nilay May istorya ko kon. Murag abot ka. Nakoy ubo nga doon na kasi maya. Di mong ubo na iplima, wala nang dili mong gawas. Sakit ko. Magani Katol. Sakit katol kay sakit kay kon dali yung Ginainuman mo tambal. na Kung mukatol na ba na siya kung tambal na pagklima na, mukatol na siya. Pagkatol niya, but pasabot na na klima. Hindi na niya kaya ko nun. Mukatol na siya. Wala pasabot. Kina lang, kagawas. Hindi ko na kagawas. Sige lang. kinahangak. Yung siya mong nebulizer, kada, ano, Ay. ginahanglan lang. Depende oo kinahanglan lang. Kanang Pero karon kinahanglan. tungod sa ubos na ginapanak ko kanus alang kumahangak na ko nebulizer. Ano yung mga asma o hubak, maura masunod na? Mora Ano sa nasugod? 1998. 1998? Kayo na ba? Pero dili siya successive na kuan, depende lang. 1998? Lagi. Kayo na ba? Wala pa na mahilot. Ay nagapahilot man ko. Pero sa kuha, wala pa. Wala pa. Basi diri na Ang maayos. ginawa rin bala. Ginawa. Ang pinakauna gina kong gihilot nga grabe yun nga asma nga ni humpag ni gudino, do ka buok. Pakistani mo na pinakauna gina kong pagsugod yun ako gihilot. Hindi ko mahilot, pero nihilot na ko dito lang sa gawas na. Hindi so sige na ako, problem no. Nag-hikap na ako, dito na nagsugod na nihilot na ako, tabok-tabok na. Kung nagud daw, ha? Tagdaan ang basta mo rin lagi kuhan lang. na balita. Nakuhan siya ko na siya yung istorya, nandun na. Dami na daw yung ginawa. Hindi man yung 100% pero pag naiasiguro, iya paminaw na Mas lahi sa na-reviewhan siya. Uy, hindot. Naagyapon pero mas Murag lahi na. less Wala ba na. na. Muto na, sige, hilot na. Wala na, sige. Gawa sa imong asma, o sa lain pa. Asma, ubo, lisod ginhawa. Ang O una putas. O mao na Oh, mo na siya, tanan. Kay pag maghangak na diretso na gid Oh, siya sabay black. na. Black na gid. Paminaw ni mo ma'am, kanang maginhawa ka, buta na to sa 100%, 0 to 100. Oh, Kung kung maginawa ta, ang good nga ginhawa 100%. So asa kadapit diha ang maginhawa, paminaw ni mo. Ko magatake. Kay Oo. kuan lang magud siya kanang mo kuan lang siya gid siya. Pero imong ginawa dili gyud mag 100%. Paminaw Dili, mo. oo. Okay, 100% buta na to maay gyud. Bari mo baba gid siya. Paminaw ni mo, estimate lang ni mo mga Mga 80% siguro. 80%. Murag gihara ko to imong hangin. Pero lahi gid siya. Sige, unsa pag lain ma'am? Sabi mo nga usahay, gawas mo nga imong asma, lisod ginawa, ubo, usa pa. Pero ang kuan na maging ako ang asilo. Maura gid imong focus od. Ang uban wala na ka. Nga pangalay, pamuy-poy, sakit dito, Ay, oo, hawa. matuhol, mana. Tanan, marag mo na siya. Mana na, daghana. Kay sa edad. Pila na ba edad mo? 59. Ay bata pa. Pila? 59. 59 na, wala pa senior. Sige, asa kin balay nga ma'am? Santa Maria. Santa Maria. Ayan guys, Santa Maria. Di ba, ang gihilot na ko, yung papa, Bangan. ay mugangan mo to, itong gihatod dire. Yubak. Asan mo to? Yan naman. Pinhapit man to sila dire, kaya ato itong Davao. Uy, sir, ikaduhang balik na nang namuko sa musilingan, yung mga pagsaksak daw. Musaksak sila, sa nebulizer. Sa'yo pa kayo. O pa ko kamata, naman ni sila. Nakuan na. Oo. Oh, tama na, kaya na pag-ingon mo Santa Maria, kaya nung ano, mama, di ay. Ayaw pa pa. Oo. Dili ko daw ko siya lang. Ako dito akong gikuan. Dapat makamugikan. Dapat sa dapat na. Oo. Ayo. Sige, yan guys, shout out sa taga Santa Maria, Davao Occidental. Hello sa inyo ha. Merry Christmas and advance Happy New Year na si Ma'am Dere. Ato ang tabangan sa iyahang ginapamati sa iyahang kalawasan, no? Nadungog man ninyo sa akong mga viewers, no?
Tabangan inabaran sa pag-ampo sa Ginoo. Of course, ako ang mga viewers outside of the Philippines. Thank you for watching my YouTube channel. Special mention Singapore, India, Malaysia, Indonesia, of course ang Pilipinas. Maraming salamat. O sa lahat ng mga OFW, God bless sa inyo ha. Shout out sa inyo ha. Merry Christmas and advance Happy New Year sa inyo ha. Kung saan man kayo sa mundo ngayon nagtrabaho, God bless sa inyo ha. Of course, akong kaubanan sa Qatar, ITCC company, kumusta na mo? O sa akong kaubanan sa Saudi Arabia, ang Albawani company. Ilubay ang mga kaubanan na ko na kumusta kayo? Mga Albawani company sa Saudi Riyadh. Of course, sa mga viewers na ko nagtatanaw kanunay, nag-subscribe, nag-like, nag-share, maraming salamat sa inyo ha. O karon lang mo nagkakita, please subscribe, no? Like and share sa ko ang YouTube channel kung ganahan mo sa hilot o traditional hilot. Of course, number 1, ganda kong pasalamatan ang Digo City, Davao del Sur, Mindanao. Ayan, maraming salamat sa iyo sa mga suki. And guys, so maghilot na ko, kay napabihiloton nilang kauban ko dron. So shout out sa taga Santa Maria, Davao Occidental. Hello guys, please subscribe my channel. Kaway sa mong mata. Lo, mata mang og. Gandagan sa Permi ka po ani mong tikit mo liog. Pero ang lingi okay. Iyak sa mong mata. Or may something gamay lang. Lagi mabikil. Ay gamay, anig lingi. Kasi kung sige ano ko sa bukton, Unsa to imong bukton ingon? kani. Sakit siya. Ang hindi na matumaan. Sige. Ang wala lang. Nasa niya yung Wala mata daw. daw? Ang tuo. Wala. Ni ba ka matulog? Sigsil po na wa. Mato, alas 12. Sige, cellphone. Ikaw nga pagkanal, maano ko na magkikamatulog ka. Di pa wala kuan. Sa katagamay. Tuloy yung gatas mama. Up, yan. Pagluto na po ko sabi, okay daw. Sila ang ginagurot gani. Isa mo ginagurot kay ikaw na yung Okay na ka na? tinuruan. Ibalik-balik lang muli og ako. Sakit na ba tulog? Relax sa imong. Yan guys, hello guys, welcome to my channel. Please subscribe. Hello guys, Merry Christmas. Sugay kay matulog ba? Kadaot rin na doon. Bili mo tulog mo kadaot. Ipabog na ang kwan ko sa'yo. Inom ka. Ano ba? Dinanurot. Butas pressure. Sarap dito tayo. Mga po kanya mong isda, bakit pinitarahan? Gibilin mo siya doon eh. Ah, parado kayo na makiguli ay. Kurat tayo. Mga kudi ay. Kulot kayo, no? Dito ko agi ka dali Ay, may matulog ka. Nakapoy, kaayo. Gamay na po kayo diferensya. Kaya nagka-dress mo katong Kailangan ko tanguan na sa phone. Lingaw pa. Idana, idana. Look. Damon, wag ka kabantay ni mamang. Wala kayo tawag ng nanay. Kaya nag-insert na po. Ang tawag na sa iya kay Auntie. Auntie na po. Iduwang nabud ka man. Lolo. Kay bonus na to ha. Wala. Dapat pasiksi si mama pa rin din tawagin. Nanay, auntie. Ako po na bonus. Na, bonus mo na pula. Kuy El, kaban pod. Oh, rin, hindi matamakan ka. Dito ka sa Ikaw balay. kaayo. Oh, dito ka sa balay. Ako ni ko. Ipon ka ha. Ay, nag-ipon lang. Sige na akong solo. Ate, magbalo ko si mama. Baan eh mo, uy. Ang tuong na natin Yan, ipato kayo dito. Padadaray ko dito. Turi. Mga nga usap yan ay. Nung sani. Balik. Kaya nga, nakumutoy ka rin. Tigko na yun. Dito na pangalan. Ordanetas. Ordanita? Oo. Ordanita. Ordanan sa lugar. Mo na yung pangalan mo tinuot. Yan. Mga. Uy, ulo yan na kayo lawas ba? Tignan mo kayo. Dress na. Pumatos balay ro. Dili magunta ni, dili man ni maluyat, dili ka man siya papadlong. Ma-stress man ni Ulo Nino. yan naman ko games. Ma-stress man ni Nino. Uy, kag-inan ka
mo, G. Ayaw-yaw pa ka. Good. Exercise gani no. Natiguang na noong ko. Kay sauna ba? Na. Wala yung dyan ingon ni nanay, ma'am. Sa lahi na karoon mo. Ito sa unang, nangurayot pagkakaroon lahi. Gani, nabang uno. Ayan, ito sa unang. Kung may prima lagi. Ang babaw. O, dahil ma'am, Wala, ito kuday mo? sleeping ba? Mahal. Nabasa ka gapon na, ma'am? Tanaw ko TV ho. Nabasa ka, ma'am? Masa, hapat, munas. Kada hapon yun. Undangan mo ba? Kaya pasmadoy mo lawas, ha? Iot ning wifi ani. Dari pa lang daan, natitik na na ko nga, nakaipas mo, ha? Business ko din gabi. Undangin na, kaya makaparalyze na. Ay, No, na may advantage, do, gaya pa. Hindi, kaya na-appeal yung hilot rin rin, ma'am. ano, naglago na gingan. Mo, hindi. Mag-advertise. Ay, ba. Salamat sa pag-advertise. Mo unsa may hindi pang palit nimo. Pero na kami nakadumdum sa tulo doon sa iyo. Ha? Pauban lang ko ng extra. Masakit kayo na siya madali daw sa first time. Okay. Pag ako sa sobrang sobrang hardik. Mahagotag sa dili, pag uli sa balay, dili ta pwede maghimasa, habat, mamunas, maligo, bawal na. Kami naman ko dilig, ikatulog ko sa mga Eh, di ko takabutan ng 120. Saan eh? Saan eh? Try ko, ano? No? Talaga. lamig na lamig dito maligo. Hapon na. Sleepy Max na. Nagkajib mo po. Ayaw, ayaw, ayaw. Kayo isang puluan. Good job. Muna tungod sa vaccine. Pero katong wala pa. Ay, wala. Ay, Okay pa siya. Okay, okay, okay. Okay pa to sa ma'am, katong wala pa. Okay, ilang Hindi lang tinod-on. Ano man lang. Ito ay wala akong problema sa akin eh. Ayaw sa kaupuan mo, ma, itlog o manok mo. Ito ulo. Kaya mo samot ni, kolesterol na yung nagbaba ka ni, ha? Hindi ka mo undang itlog manok, tanan hayop do ito. Kadapit sa rib ba? Magkabaga-baga mo na, mag-disot ka na, masangit sa ba? Migrihok ni mo. Diri dapat kayo nagnaog ni Dada, matamakan ka. Hindi ka makatulog ka. Bata ni mo, tsaka nagkag-20. Ano? Ah, Matik. Mo lang naisipon ako sa una pa matagal mo kwarta happy. iyahan, nakatulugon ka lang, dito nalong ka. Hello guys, Merry Christmas! Ay na, hindi mo magkakop na ito. Ano na? Eh, luto, marinig sugat na to sa tuang 24, di, lamay atong ginhawa. Bukid doon na kasi nana. Mo unsa na mo ni mo budaw sa akong regalo. Secret! Kagi ka regalo na. Uy, din ako nipakita yung regalo kay secret man eh. Ato lagi kag balay. Sa balay ba? Ato lagi kag balay Hindi, ba? ma-secret, makita ni mo ni. Wala lingaw dito Ato cellphone. Makaanak. Kung tanaw ko sa kuga. Ito? Block na yung long binding mo. Kita na naman. Usap mo. Hindi ka, pag hindi akong regalo, sa kapag. Dari. Kung sininaan sa iyo siya. Ito, marag. Ilan naglang basta kayo mabalot lang. Hindi naman nakuhan. Ayun, dong. Ayun! Ano? Secret gani no. Ang bigong linggunting daw. Gi. Gi. Pagikot ni Diri ah. Gi.
Doon dari ah. Tanggal lang. Tanggal lang. Bago. Alam ako. Piling bata biyak ko. Nahala mo na kung doon ka sa kuwan ko eh. Sa sili. Sige pong batang kay ma'am. Kana sa ma'am nga nung nagsakit na siya. Kana bitaw singot ma'am, nana, pagdagan. Una siya singot uga na siya. Butang isang towel sa likod. Parang singot, maturas towel. Kaya madugay na sakit mo batang. Plastic. Lagi oh. Asan? Turo. Pablo asa. Ah, diri da ah. Ano sa duto diya ma'am, gigamit naman ako. Balik ka balay daw? Ha? Ako ko? Dari di imamasko di ay. Dari di imamasko, happy tara ba? Nang Diyos olo. Ang gabi ito ka plato akong kaon manok ha. Niya? Madi kay El, nawa ko. Nakakaon to. Salamat, kinikaon ka. Wala ba? Minsan ang makatingkip. Ato pintilpin mo dahil man ko ato. Nadiri ako. Itong jay. No guys. Ay, di diri Meron dong. siyang tiil. Ha? Kay ingon. Tikis tiil. Ito ingon ba? Wala Wala. pa, wala pa to. Dali. Nakaon ko. Okay. Isa taong itlog ang manok. Okay. Lingin ang speakers mo. Ah, oo. Hindi, matulog din yung kagwangan eh. Ang bilay tulog ako natulog gabi eh. Ano sa siya? May dagan. Tulog daw. Doon din ah. Nusag ka pwede ka siya mang no? Kanay gamay na yung mga mo na dyan. Hindi kayo. Hindi, pwede mo kami. Ako man to. Nangihi, nangihi.
Hamal yun eh. From Eric Hilot. From Eric Hilot. Lalo na kung may regalo ba? Ala! Mas kamay pa ako. Di pa ba sa December ni Dako na kayo? Kuha pa rin na. Na mag-December naman. Sunod ba kung eh? Nandun rin taga na kung ano, dakan siya kay Ayong saba na yaman ha. Kasi dig na. Ikaw saba. Ito no. Uy! Uy! Di ko marites! Ikita naman. Secret gun no. Di mo gapon niya ako ah. Gani pa tuon kung balay niya, hindi pa na sige. Kumanak lang, magunti ka ng kikit. Sige ba kayo? Ilan pa? Pagtuon kung balay. Wala. Mira, sige sa kita siya, hindi kasi kita niya. Katanggap ko ba? Kita gada. Para ko natawid doon. Skip, break up, ito ba? Balik. Skip kayo. Ay. Ikaw ka mainom ma'am. Inom o? Kahubog. Ah. Bakay. Sigarilyo. Ah, very good. Ay. Bagay. Kaya dahil mo bidak ko na dahil mo ba? Ginagikay-tingog mo, di ko kadungog. Nalagom na kayo mong habol ma'am. Pa, mo rin nga bulgol. Ay. Lagi gamay ma'am. Banta ma'am ha, gamay. Ayaw, ayaw. Ay, ay, ay. Mama, balik kita iyakan dia. Ako di, kagade. Ako na sa di taman Thanksgiving day, ma'am.
Thanksgiving naman. Ano, nag-imo mong gana? Party, party. 25, 4? Bang? Mang nadoy simba ron, Mang. Ah, kagkadlawon. Basta mang Simbang gabi. ano? Gabi karon, nadyo ka? Dapat ang lingkuranan mga. Kadlawon ba? Kadlawon ba? Natulog na ka, nanimba na siya, sila. Bukan man ko, dugi mo matulog ka pa Oo, yan. doon naman gani kadlaw ng simba. So, wala day kagabalong nanimba sila. Di dugi na ko. Hindi na nila ko. Kapriyar, hindi ni matulog mamang gaya. Launa ng tulog ko ng dos. Diba, Mang? Bibiyaan ni ikaw rin sa diha. Hindi ko kabalong. Yung din pare, oh. Malipay ko kay dagang kay nanimba. Apan uban na rin, Mediatrix uban rin pa? matuog. Mediatrix, Mang? Nung naanak ko tanan, sigang matatanan rin matuog. Yan nila mag-matog. Sa Mediatrix, Mang? Bitanaw na to, kinsa pa'y natulog, awagin natulog, bata lagi. Kadlawon ba? Buntag sa'yo. Morning. Alauna. Alas 4. 9 ka gabi ito. 9 ka kadlawon. Nang kakadlaw mo. Bago. Yata niya lang karoon ako ang regalo mo. Hindi na, maibog ka dito ron. Inig mo, ana na po ka. Wala ko ako nga. Oh, may ipo ka dito. Maibog ka. Okay, ito ko mali mo na ito sa kuha. Nanama ko dali ah. O gani, ato dito balay no. Silipon ako. Happy. Kami to, stapler be. Stapler ka na yellow. Tara, dadaan ang cellphone ako, Diamond. Oh, lubat mo na. Baka Wala mong signal ganida. Di ko katanog TikTok. Dinira ko nagbulat. May signal doon. Kamili na diri, yung sa'yo dapat malutong sa imo. Dili na nakapakita. Wala mo na dulaan. Kabalo na sa kay usukin ng advertise. Kabalo na ko anak. Ayaw, lagi tanaw. Secret na. Super la. Then, ito na big. Si Belen from Eric Hilot. Ay, Eric Hilot ka na ko. Easy. Saya din ang mga friends niya. Way ito yung pamilya. Bahala, wala akong pamilya. Basta na akong mga friends. Kaya ako di ay, friend man po ko. Oh, na ako, kay friend man ka. Nawa mo kuya ko ah. Ulat lang ko sa, Tara mo ang ano, Hmm. So, undang na pakapi mama. ang pinakakwamang be. Soft drinks, kape, juice, bawal ha. Sugar ni mo ba? Kay Zay-Zay na, Mang. Yatas na. Mang. Gatas, Milo, pwede ha. Pero number one is tubig ha. Sabi na ka na inig. Mata rito na to ma'am. Instead magkape ta, ini tubig. Basta buntag inig mata, ayaw sa ng gatas, ayaw sa ng Milo, kung na si tubig. Itong maligam-gam bitaw. Ano ha? Nga kung nakalimonsito, pigaan na mag-isa ka pag limonsito. Ha? Katang isa ka mag, ha? O, pigae. Nga kung na-diferensya itong mata, 5 times a day, himuon tanak. Kimanay. Ha? Wing. O, kanong mura ba mo action ba? O, puro maghalap-halap ka mga. Kada inom ni mo tubig nga, kada baso, pag pigaan na mag-isa ka pag limonsito, ha? O, Let's kada adlaw na. Diba? para sa mata. Ha? Para sa mata. O, mo na sa 5 times a day. Pero kung makakuha ka ng style na siyang nga kada inom nimo na tubig ana inom mo sito 5 times 5 ka baso gina sa isa ka adlaw. Pero kinala wala na po soft drink, ano po kape, wala juice. Kaya may useless man kani away, di away man nato ang sugar, di ba? Kaya may inom kag limusito, nya pag humano inom na Pepsi, inom na puta kape, may pwede lang tang limusito. Sayang lang no, isa ka away. Ako na mo Diamond. Baby. Koy.
Magkikit ba yan ang tiil? Ay, Cramp siya. Kumutikay kayo mo tiil, dehydrate na, kulang tubig mo lawak. Try the pet. Oh, mama, yun. Ano sa isang bilhin dito? Uy! Alam mo. Madili na na-surprise doon. Secret niya ko ba? Mang kadasa dito mo change gift, mang. 24 at 25. Ugay pa kayo, no? 25, diha Ugay pa. pa gani kayo na, Diha no? pa. Ugay pa kayo. Karoon, para ko kalinggan sa 1 week pa. Pero, sa 25 pa na ni mamadawat. Kamutanan. Dahil ano? Ang saka na ako, ah. Secret! Ang inyo na lang. Ayaw na ito, matakot sa Oy, skip na ko niyo. Bastos kay ngad. Kamukod. Doon na daw, naging ka sa cellphone ba? Daot na Wala gid. ay. Hindi na, di maminaw. Di naman maminaw. Dali, pagot na gani. Na, ang tuan eh. Ako din na ginalag mo mama. Sa daot na din ka cellphone ba? Baon doon na lang ang cellphone. Testing ni bayan. Sayang imong kwarta. No, yaw, hindi ko padungog na. Sorry. Bitch. Oh my God. Oh no. Tubis dyan. Tulog ko. Nahunggon kayo. Ano, panood. Inay, Demon. Oh, dili matulog ka. Sayang. Oh, bala ka dito ka dito. Dili ko tulungan. Ay, minsan na lang ang berga kusunda. Na, kasi bulong. I'm the love. Ano yung sakyan na ito rin? There's mabunda mo, medyo malay mo sa wasa. I'm the Mr. Pan. I am the love.
Kinsa na, ma'am? Ma'am. Kinsa na? Nang sulod ano, wala. Ang nagkalago daw, nagkabala. Mang, ang wala na bulutan mang si Maika. Wala na bulutan si Maika. Nang nagtutuyok siya, kita ang mabulutan niya. Oh! Oh! Ay, tao dun. Ah, that's me. Ang nagulabag ko dyan. Man to imong giuksaran mo, matanawad ako. Ayaw na lang. Doon niya na dumba. Ano kung ano ba? Kay tulog ako, ma'am. Ah, mura naman ikaw ang naghatag tanan sa regalo, ma'am. Ako mong ginugatag tanan. Hindi ako bali. Malipat, tigintan na ako mga kaliwa. Puta na na dahil, ma'am. Wala pa rin ako ba? Naaragi kayo mo, ragi. Wala pa rin na sila. Akong pinasuhan. Nardi kayo mo, ma'am. Promise. Promise, mang nakay mo. Natuk lang po. Bunto na ko pa rin bata. Walang lagi at tinina mo. Mang pag uban ko nimo mang banaw, tako'y regalo nimo. Mag-ong bag. Louis Vuitton Japon. Oh, Louis Vuitton pag yatag sa mga damo ko. Hindi Gucci. Oh, Gucci pag yun mo. At grabe. Siya makadong. Yawas ng anak mo. Hindi na ko anak siguro makadawat doon kung madakot na ko. Wala na katrabaho. Engineer na ka. Wala na kay Para sayo. kanira yung atong anak na nag-ingon mga muhatag ng Louis Vuitton. Ya, Gucci pag yun, Asa man doon? nada sa alkansiya mo. Tagaan na ka niya. Hindi pa na konsen mo kay. Mga anong sa tiiling, hindi ko ba? Para magyamo na, tisiyon. Ang una-una naman ko sa tawa na, kanang unsa sulod, wala na nang ya lamig ko kay mga inibasa man ko sa announcer niya. Uy, lord, apil day ko. Naglamig kay sa piling man, no? Sus, nahurot na lang tanang regalo ko, wala lagi ko. Aloy. Kahit ka. Bumalik ko junk food. Uy! Gusto man ang pagsukod mo. Wala, kulang ko naman. Wala, pagsak. Wala lagi ako mga piso-piso. Look. Ang pera ni mo gikuha doon. Tingnan yung tubig. Gusto na lang. No, man. Hello, iPhone. Or iPhone. Okay na. Si Babaji. Si Babaji. Iba. Oh, ibuga pa na. Babaji.
nakagi ko 20 ha, kung tulog ko. Ano na? Na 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 na. Lalubot mo yung muda, please. I want to watch Sonic. Agad! Ayan tayo. More! Boom! Wala na po. Namir! Jim. Ito ate mo. Ate G. Jan. From Eric Hilo. Hilo, ginutunan. Hilo na from Eric Hilot. Hilot, stick. O, kuan. Mamang manggod na tanan gud na palit gud. Mang tanawa na gud ko na. Makastan naman mo. Panay na Kan, siya. Ano ito? Ano ba? Maghan pa kay ko bunja mang bapapil. Mang kabalo ko mang kahit yan sana kay Lula na no. Hindi kaya kini. Mang no. Sabi ko niya. Okay, what? Uy, napula na dyan yung mata. Katugon, di dyan. Di pa pa dahil. Tulugon man siya. Yan eh. Hindi ko hadlok ko diyan. Na, yung mata, wala na. Uy, happy birthday! Happy birthday to you!
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday. Hindi ka tong gusto ko ka tong God ba? Say, brother. Oh, Ano ba, sandig? Tulog na. lubos ba ang lubos ko na? Ulang mata, ganun to. Ako mamaya. Mayak, may ano siya. Wala din lang may kaon. Ang sa. Ito pa rin sa pag-vaccine, ginako siya. Ang kaon sa iyo mga Sinayno daw. usap daw. Ako, iyak ko. Sakit. Tagamay. Ay. Uy. Tawag na. Kung tagamay. Ayan. Bibihan. Ay. Ay. Karoon ba mga Ruwan ko. Karoon ba mga ngayon? Tuwa, oy, ko. Ay. Uy. Tayo. Ha? Lagi ito nga, ito na namin na ginawa. Ay. Happy Taraba 24. Ay. Ayun, naligo hapon gabi. Sakit ko mula ako si Kariloto. Always kita. Always kita. Always. Ay, may tulong ni Pastor. Dangin na. Paminawa dito. Di ka minaw na ko ah. 1 week jadi ano eh. May pagpasa ang adlaw ha. Ya karon na gugma, wala ligo. Lunis na. Lahat lunis na lunis. Ang mga lunis na eh. Pinapawan na eh. Kabuni din kita sa video na mamayral ta ani. I-share ko ilang. Ha? Tabunan mo. Ay good mo. Natunala, tabunan ba? Kaya kumikit man. Bro! Ang tagamay. Nawala pa yan diri. Mang, kabalo ka, Mang. Mang, naku secret di mo. Sama. Sakit mo ka na. Secret niyo man. Saba. Ang secret kay... Mang, unsa akong regalo? Mo ko ang secret. Ang tagamay para malami na ginawa. Ay sa pagkaog itlog manok ma'am ha. Always kita. Ay, ay, masakit. Ay. Oh. Ang tagamay. Mas taas, uy, gabitang kutok. Hindi pa ni makuan. Ay, sunod lang daan. Susudaan ako. Tagi karton si. Hindi susudaan ang... Ayun na, unya na ibaluta. Lahir lang na. Relax lang. Di ako mabanig pag na-video. Yang presyo. Pilon. Di okay lang. Kaya pa namuha mo na tanan, wala mo na yung kwan. Regalo lang mo na mo na siya. Kaya tuig mo naman ang ginagawa ka ng tanan mo. Sa doon lang sa kwan. So, pag mga kwan dito, bukid. Adiri. Na sila po, babalik po lang sila dito. Kami po tanan tagaan. Wala na may anang James gift. Bahala lang ako. Ah, bukid dapit. Umur siya. Ha? Umur siya. Ano, kina. Matangkaw. Kumuhatag ka. Kapulihan na rin, balos-balos. Wala na exchange gift. Kumuhatag lang, ganun na yun. Wala din. Murot yun na dream mo. Mura ka kung kuhan, hangir lang. Hangir ang yata. Pero butangan ito kwarta. Kaya, atong
payong, mapagana sa payong. Ah, payong raman na, ay. Sus, mag-ana sa payong, sus. Taglilibo. Naglilibo, nagbitay. Liboy kayo kay Payong. Sa man mo ay manghatag na ko. Ano lang ha, grabe pas mo mas malawas. Yaspang kayo. Lagyan nato tinodon. Sunod na lang. Lagyan tinodon, ma'am. Ah, grabe. Oh, grabe kogi lagi na rin, ma'am. Kita ang tatay doon balot, ma'am. Grabe kayo ka maglisod. Na, away na ta. Ma'am! Grabe balot, ang away. Ma'am! Ano talaga isa ba, no? Ma'am! Ito na yan, ma'am. Yung kita na ko na kabriyaga sila ko. Kanang Payong imo ha. Ay, Ha? Ano gusto ni mo? iPhone. Lipstickan di kan mama tu niya i-post ka niya. No. Wa lagi bayot na jud. Ano ba mo kabalik? Ha, dugay na dagat. Wala bayot din ka jud. Ganun sa rin, ma'am. Isa ka bayot ka? Lucky! Oh, lucky. Wala man ko yung sagod vagina. Ha? Vagina. Aw. Grabe, pas mo, oh. Pas mo sa kusog, yung lawas. Nakipanuhot, pero nabawag yung pas mo. Gaspang naglawas, ang panit. Manahi. Basta tubig. Ano yun? Sa ato, Dre, gihilot na ako. Naman siya, maghilot, yan, mangahe. Maguman, magbasa daw siya. Ligo. Ah, paralyze, eh. Natabang ng Japon, ano yung Japon? Ano yan siya?